Duha ka runners ang nakabsan sa ilang kinabuhi dihang nisalmot sa mountain trail run sa Santo Tomas sa Davao del Norte. Base sa medical findings, usa sa mga runner ang nakasinati og komplikasyon tungod matud pa sa heat stroke. Aniya ang dugang detalye. Gikumpirma sa Bukidnon Santo Tomas Mountain Trail Ultra Organizer pinaagi sa ilang social media account nga duha ka runners nga nisalmot sa maong aktibidad sa Santo Tomas, Davao del Norte ang nakabsan sa kinabuhi. Sa investigasyon sa Santo Tomas Police, gipahigayon ang search and rescue operation human wala matud pa nakabalik ang usa ka 39 anyos nga 21K runner sa barangay San Jose Domingo sa Udto. Nakabalik na sa baba ang kuha ng participante and the team found out na kulang nag-isa. So it was reported sa katong nakalay down ditong mga support unit. Hapon na dihang nakita nga wala na'y panimuot ang maong runner sa ubos sa Pangpang. Dead on arrival siya sa health center. Ginasuta pa hinungdan sa kamatayon. Samtang una ni Ana, gidala sabdayon sa ospital ang usa ka runner nga giilang si Eric Joseph Taping, Municipal Councilor sa Monte Vista sa Davao de Oro. Pagkakibalo sa kaning organizer nga nalipong sa Udsuka mo itong kunin siya sa MDRI mo. Dala rin siya sa center pagdala. Mingunan ko ang doktor nga. Kuha na ito ni Dala. Bali na ito ni sa regional Davao Medical Center kay dito na facilities. Ang iyang pending yatag sa doktor na kuha siya heat stroke. Nag-heat stroke siya. Kaya hindi siya. Apa nakabsan kini sa iyang kinabuhi Lunes sa buntag. Ang LGU Monte Vista mipaabot sa ilang pahasubo sa pagpanaw ni Councilor Taping. Mipagula og executive order ang mayor sa lungsod alang sa pagdeklara og days of mourning. Wala pa'y pahayag ang LGU Santo Tomas labot sa insidente. Hasta na ang organizer ang wala pa sa official nga pahayag sa hitabo. Padayon ang investigasyon sa kapulisan sa maong hitabo. Ako si Orgil Relator. 1 Mindanao.